Hello, kabang. Hello, kabang. Dito siya kay kabang. Kaniyo. Oh, mga bayi. Comment below kung say ngalan sa kabayo kung bayi nya unsa pay laki. Oo, puro mga bayi tanan. Murag i-separate nila. Puro bayi tanan. Kani ganing uban no, murag nanay suod ang mga tiyan ani oh. Busdik ang mga tiyan. Apa dito? Kini diri, tapay dagan ito sa layo. Atos atbang, kabayo. Adere, dako kay hawan dia. Adi day hawan day. Kapinyahan, kapinyahan. Ato dito, mindot kayo. No? Mindot kay nga bukid.